Ang Talisay City Health Office padayon nagpahigayon og misting og larvicidal operation. Kinut sa ilang nagpakahimutang karon nga top 5 sa labing daghang kaso sa dengue din usa na nakalas. Si Chona Garion sa report. Sukad Enero hangtod Pebrero 2 karong tuiga, miabot na og 44 ang natakboyan sa dengue sa Talisay City. Usa ka bata nga taga Barangay Tabunok ang nakalas niadtong Enero. Itandi sa susamang mga buwan sa miaging tuig, 20 lang ka mga kaso sa dengue ang natala ug way nakalas. Tungod niini ang Talisay City, mao'y naa sa ikalimang dapit nga daghang kaso sa Tibuok Region 7. Mato ni Dr. Lino Alanzado, City Health Officer, nga kasagaran sa nataptan sa dengue mga bata. So far, wala pa sa may nag-declare og outbreak. Kay kung namagay mga taas-taas nga cases sa mga milablayng tuig, at least naray mabuhat dayon ng LGU, naray ready nga budget na included na sa among annual investment plan, magamit ra po dayon namo. Samtang ang mga barangay sa Tabunok, Kandulawan ug Kansohong ang may daghang mga kaso sa dengue, hinungdan nga mopahigayon og misting og larvicidal operation ang mga sakop sa City Health sa Talisay sa maong mga dapit. Lakip sa ipaubos sa misting operation ang mga barangay sa Pook ug poblasyon. Nangabot na usab sa ilang buhatan ang mga kagamitan sa mosquito misting operations. Subling pahimangno ni Alanzado sa mga Talisaynon nga kanunay manglimpyo sa palibot ug kun may mga sakop sa pamilya nga hilantan sud sa duha ka adlaw, magpa-check up dayon. Kandulawan mo niminis na ang kaso, pero sa Tabunok na ara gihapoy mga kaso nga sa mga dengue o ang sa Kansohong. So at least na abot na ang mga stocks, so mas na may mabuhat karon labi na katong mga larvicidals. Usually mo ang hilanat na mga tulo lang kadlaw, ikaupat pagkalima or kaupat kalima wa na hilanat, din na masugod nga mas daw na mag-rashes, magawas ang Herman's rash niya, mas mumubo ang platelet niya, mas delikado na siya mag-bleeding. Uban ni Marlon Melgazo, Chona Garion, Balitang Bisdak.